we're now having a powder challenge. So, tagaan na mo siya twist guys, instead of kanang nay mo hatag og question mo kuha mi dire sa Battle. so naa dire ang tanan question guys. So, inig isa toy matungnan mo toy parok mo dire. Di ba? So, dara ang pulbos. Pulbos. Na. Okay. So, magkuhanda kung gisay mo una. Hindi, tok. Dugo na kayo. Uy, ano? So, ana na lang nato ni. Kasi matungnan mo muna. O, bunot. Di mo na mo tuyok. Sige, kasi mo nagbunot. Ba't Humpiang lang, humpiang. Okay. Ito. Humpiang, uy, pitulong ba? Sige. Humpiang, makulong, mahayang. Ako may mudukol. Dili, oy! Di na, ikaw. Kung ikaw ang nasa gatong gikuan, Hindi, idukol niya mo ka rin, parok niya mo ka naman. Okay. Okay. Hey. Wala, this is for pinakabalhibuon o ilok. Hindi naman. Same naman. Grabe lagi niya ako. Grabe lagi ako. Over mo, di ba gabutang na rin. Ay, Dili na, okay na. Sabi ako na tignan ko sa powder. anan. Okay. Wala man eh. Yung anong git. Pamiro man dayo ko eh. It's mine. Next. Sino ang santo lang utak? I mean, santo lunog utok. Next. Kika lang. Kung kinsa tong first question siya mo dukol kung kinsa yan di pasabot ato. Dili, uy, kita dua. Kasi ako na eh. It's done. Kinsa ang kusog mo dugab nga baka ang sound sa public place. Ikaw man na nimo. Puro na kang ginis. Okay. It's my turn. Grabe sa tanang katulusan ni Mugi. Gidungan mo sa minimo dahil. Wala may thrill. Kinsay permi pamanon. Kinsay permi pamanon? Inside Damanon. Damanon. Sirmi damanon. Next, it's your turn. Ikaw na po, ikaw imong kaugalingon na. Luya. Kaya na. Okay ra na oy, humutan niya tong food boss. Parang Sumusod sa yung ilong. sumusod sa ako. Makira ka. Okay. Bakit? Dumunod dahil ko? Hindi di ay. Barog magkakadlaw. Marugad ka dito. Nakaranas ng walang underwear sa trabaho.
Pirmi po siya nagkaranas ng walang brief sa Yeah. trabaho. Init man. Special mention to si IJ. Grabe. Pipi, give me the poda. I finish put. Man na, uy. Uy, dugunos na po ang Sa dagan gaor na ako, oh. Ako wala pa man ako eh. Nya, nalabig mo. Murag, hubak ko. Ikaw na Pirmi, si Kuan na sad. Pakbo na eh. Tadaan! Joke lang, walang kubi daw. Kinsay pinakasaba. Hindi pinakasaba. Kasi nisuot ani. Hubak lang. Pag sure, dira, uy, kinsa din nagsuot ani. Sabak. Mura sa diin ka. Putra mo ka sa baan. Ang imong bukbang Pila ka na lang seryoso, hindi man maiko. Di ayog lingkod ba eh. Alkansi mi kay dili man makunong imong guan ba o dapat. Niya akong hair. Oh. Oh. Ayun, sa tarugmay. Akto na ba? Wala kang panin. Kinabay, kulit na. Ayun, naglingkod. Ay, Ana, ang nagkamay ka. Na it's mine. Okay, about... Sino ang maraming manliligaw pero busted lahat? Susi kasi siya. Uy, I'm not! tarong mo to, Noy. Ito, it's your turn. Choosy ka kasi. Sige na, uy. Ayaw mo ng housekeeping tsaka ng Uy, guard. muro na po. Sige na. Ay, nindutan yung... Ang ngayon, ikaw tiguang... Kinsa ang pinakakulot? Di ba kulot sa gat? Wala mo ba? Murag mo, di mo kagaupa. Sige, Kami ang pulbos. sige. Ako na? Gulo. Sino ang mahilig sa mangoes? Munggos or pakbet lang ang sudan kay para tipid. Sabihan lang do. Munggos lang ilang sudan kanunay. Palaging munggo. Tipid kasi Ako na sad. 10 pesos yung munggo pero gihangyo pa jug tag 5. Sino ang taong ito na gigising para kumagat lang sa haligi kasi nanaginip ng masama? Tinuod? Yun kasi yung sumpa. Pag nanaginip ka ng masama, Alam mo ko na guys, basta magdamgo kong bati kay labi na ka ng mga maibot ang ngipo. tingnan ko na niya, dili mo kumayo. Bumata dyan ko sa kadlaon kay Paak siya. ako ipaak ang Di siya paak. kay bati man daw na daw mamatay mo nang Hindi makabilin iyahan ko eh. Mabili no dai ang pustitos punuan. sige na. Pagiging kapoy naman ko. Sino siya na kapag lasing sumuka sa arinola malapit na humalik sa arinola? Ano pag-ahi uy. Ngayon Ito nga, Paul.
pa din. Sige guys. Ito naman. Ay, wala pa. Oh, dito na siya. Uy. Wala, ingana din ako Wala. matangag pulbos. Oh, dito. Yan na. Sino ang mahilig magsuot ng shirt na butas kita ang itlog? Ako di ako lego. Ang pilit ka mo, doon. Kita na di ka sa mong itlog. Gawas. Sige, next. Kinsay why si Mana mag-ilis color sa hair? Kinsay. Uy, ayaw ka lang, nag-outside. Mo? Na ako di ay na. Oh, Yeah, kinsay why si Mana mag-ilis color sa hair? walay. It's a day. Walay. Kani. Isang na kung ito nalasa ng mga pulbos. Kinsa tong dugay mahubog lupig pang laki. Oh. Lupig pang laki sa Instagram. Ay, babae. Ala? Wala na Jabawok eh. Na, 3 na ka questions. Tuloy na lang ang question guys. Tuloy na lang. Hilig mananong bisag walay saktong lugar tama. Pero at least nanubo. Simutin natin. It's not mine. Umabsan sa trabaho ng isang linggo pag pinapagalitan ng amo. It's you! Da. Okay. This is the last question Last. guys. Kung sino ang mananalo, sa kanya lahat ng powder na to, yung last question kung sino ang watch para sa kanya. Wala. Wala. Pinagakurit po. Sa inyo na lahat. Nanawag ka. Guys, thank you for watching! Ulo. Huh? It's okay. Picture sa top picture. Ngaro niya lagi bagi pa. Waki. Go sa pa. Serious. Hello guys, thank you guys. Thank you Thanks for watching guys. Hope you like our videos, and then don't forget to subscribe and click the bell button for more videos. Yeah.